Wah, ni oy, dilipat tungod sa imbing nga napildi ko. Dilunta ko mamasuraan eh. Buti bakal plastic mo diya. Baby, pakitain daw ko ng duot-duot ni mo, bis. Sige na, magkatira-tira ng layo. Atay ka na, radi. Ay, tanawan niya akong liap, oh. Wah, ni oy, dilipat tungod sa imbing nga napildi ko. Dilunta ko mamasuraan eh. Buti bakal plastic mo diya. Buti bakal plastic mo diya. Uy, plastic. Buti bakal plastic mo diya. Buti bakal plastic mo diya. Buti bakal plastic mo diya. Yo, buti bakal plastik niya. Yo, buti bakal plastik niya. Sumag ka mo gawas kaya, og gauban ako rin mong balaya, ba? Disturbo, pang nagama pa kong bata. Buti bakal plastik. Uy, Choy. Alay sagot, Choy. Choy. Mari ka na, God, Choy. Ako, boss. Ako? Onsa pa, mari ka sa, God, Choy. Mari ka sa ba? Anong boss, boss? Bote sa imong mata, uy. Tayong panahon sa man, imong mata mo na magagula katulog og pila kagabi iba. Sige, lagi ko overthink, boss. Overthink sa unsa? Sa pildi na ko sa NBA. Napildi ka sa NBA? Looyan mo, oy. Pero, Choy, taga diri ka, Choy? Taga diri, boss. Taga diri, so, kami basket ang dira, oh? Na gani. Kaila ka kung kinsa ang mga gahi ug bagtik mo dula og basket? Kaila kay boss, Ato palihog, Choy. Ina nga maghulat ko dira. Ya, ato na ko, boss. Ato Ya, na ko'y balato na. Siyempre. Dili mo basura. Pre. Oh, Tigwan-diwan mo ditong basket. Kabalong gid ko nga ikaw pinagkagahit rin basket. asawan ron ba? Na dito ay. Tapa. Dalpulan mo. Wa adugaya sa mga buang, uy. Pinagkagahit rin basket. Wa amo ni. Wala mo ni pinagkagahit rin mo basket? Klaro ana. Gabi daw ko na, pre, pakitain ko sa mga tirada nimo, pre, malupitan, pre. Atay, kinahanglan pa din na di ay. Kinahanglan magina, pre, kay in kaso kung mapildi ko or mo daog ba, at least napildi akong kwarta nga nalingaw ko. Atay, pakitaan ti kag tirada nga pinaring list di. Okay yung kayo ba? Bidaw ko na, pre, ka ng mga lain nga tirada, pre. Atay po ning kontra, ha? Makigwan-biwan ra, demanding po kayo ning kontra, ha? Bibo na mo! Yawa! Ahat ng tawhana, kabad. Tanawa niya akong tris nga tirada, ha? 100? Atay, okay yun ba? Baby, pakitain daw ko ng duot-duot mo, bis. Sige na, makatira-tira ng layo. Atay ka na, radi. Ay, tanawa niya akong liap, oh. Gawin na sa buang, oh. Pinauulo-ulo, tirada pang buang ba? Choy, alis ako, Choy. Naman, boss. Uy, dahil nang imong gihatag sa girecommend sa kuha ba? Nya saman magsugod na ta? Unsay magsugod ba nga wala ka man kay kontra. Say may kontra ikaw de, boss. Mo gani ikaw de ay. Ikaw may nanghagit nako. Kalawgaw. Wala man ko nanghagit ninyo og dula og basket. Ang ako nangita ra ko diri og gahi nga mo dula og basket ba kay mapustar ako. Yawa. Gipaningot pa ko ani exhibition ba? Nya dili day ka mo dula. Dapat pisiya. Gawat ra ko masuran kinyo wa.